Nahilis na ang low pressure area dool sa Palawan kagahapon. Samtang opisyal nang gideklara sa pag-asa ang amihan season. Samtang ITCZ gihapon ang magpaulan sa Mindanao. Sa karon walay na matikdan nga pagdaot sa panahon sa nasod, human nahilis ang LPA. Samtang kagahapon opisyal nang gideklara sa pag-asa ang pagsugod sa amihan season. Gipaabot nga hinay-hinay nga pagbugnaw sa panahon. Pero sa Northern Luzon pa lang kini labing mabati. Hinay-hinay munaog ang epekto niini sa uban pang bahin sa nasod sa mga mosunod nga bulan. Gawa sa amihan makaapekto sab sa nasod ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ, easterly ug shear line. Base sa datos sa Metro Weather, dunay tsansa sa ulan sa dakong bahin sa Mindanao epekto sa ITCZ. Kusog ang ulan sa pipila ka bahin sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Soc Sargen ug Caraga busa mag-amping kanunay sa pagbaha o landslide.